Hello, muadto ko sa among lungsod kay mangumpra ko. Tapos tanaw na ko ang kwarta kay budget ra jud nga pagkakumpra karon. Please watch and subscribe to my YouTube channel. Naabot na ko sa tindahan ni Jane. Nadala si Gina, oh. Oh, ayan. So, hello, na may sounds. Uy, bawal man sa YouTube basag na ay sounds. Bantay, bilit na naon niya, ha? Kay nga, no, kaning isa, kay di na ba niya siya magpautang? Hala, nabago ilang tindahan. Ala, ang mga gwapa nga mga tindera. Ayan. So, ako silang i-prank unya kung sugot ba sila nga magpautang. Diri ka man, diri mga mananghit, di pa ka magpautang, diri. Oh, to ara gayaw-yaw na wa pa gani ko na human, di na jud ay magpautang. So shout out po sa kuan tindero nga maayo mo ripak. O unsa yang ripakon kanang oil no? Oh, di ay mga butan dai ni sila kaayo no kay ang isa magpautang din ang isa dili man magpautang. So salamat di ay kay road to 6,000 subscribers na taha nagpasalayan. Congratulations di ay no. So ayan na, baguhan jud ko karon kay bago man ilang tindahan. So magbisaya lang ta kay mahirap talaga magtagalog basta once nga mga Bisaya no. Iwan ko sa iba diyan pero ako is mahirap talagang magtagalog. O mga langga, mao ni ako ang nakuan mga langga na palit kani pajibar. Sa tindahan man nilangga kani stick o napalit mo kog nata kay ganahan man ang mga bata ani. Mga nata. So na maligya gihapon ko kuan, naagihapon. Kay diri sa tindahan is wala pa man ninamo ni giguba. Ang kato pa man dito sa dako na ang mao giguba. Palit po ko aning kuan, panramuna, panrimi, gahi man ni siya. Kani. Dayon. Kani nga gahi. Asa ni uy? Nang frozen nga produkto ba? Dayon, kanang kita. Ang tingala mo ko ng bihon. Uy, mahal lagi na siya. Tag 13 na daan. Kani siya nga bihon. Kana. Dayon, pat mo kong pansit. Dayon, pansit. Dayon, kanig hapon. Kasama ningita mga bata gud nata. Dayon. Kung silupin kay sa kuan man ni ugma is magluto gyapon munggos. Ay sabon. Kuan ra man gud ni mga langga oy mga konsumo ra sa balay ba di naa mo gud mamalit di. Tagaan na lang din kani. Hala nawala lagi tong kuan. Magpalit man ko og kanang kuan kanang sopas ay pan. Wala lagi siya. Kani. Isa ha. Adugay ba eh? Apoy gamay nga sigarilyo. Kaya na mo po'y mamalit. Ay, mahagong mahinuon. Ay. Ang itlog. Mandasin ra nga itlog kay. Ayun na, patug apple isa. Nakoy gamay nga sukle. Sa 1,000. Tapos ginawa ko 1,000 mapalit rin pating gamaya. Bayon ka ni. Bayon, sentral. Isa ka kilo og tunga nga sentral. Central. Oh. Ate. Oh, guba na yung balay ti ay. Kani siya. Tinapa. 5 kabuok tinapa. 5 kabuok tinapa. Dayon.
Munggos. Ani munggos. Kay ugma is magluto magsudan. Pero siya kay taguan ni siya kay magamit pa. Na. Taguan man ni siya kay mahigot man ni magamit pa man ni siya next kuan. Sa kaning mga kuan kani magamit pa man na. So ako na i-arrange ang kuan na ako napalit karon. Ako na i-arrange. Kaya naninda man ta ni ginagmay mga langga ginoko. Nagmay naman siya mga langga. Chicken, nasagol ang chicken o kuan. Apoy pansit. Kani nga nata is dinila ni sa babaw kay. Kuan man akong kuan mo. Tulo akong ipasulod. Kani sentral. Lah. Ay ang itlog sa unahon nato kay basin mo. Ano? Mahal ba ni itlog nun ay? Nagaharap ko ni iringa po, napo dira. Tinapa to sa ialis din tinapa. Marago ni taon mga langga eh. Ay ma. Kaning tinapa is ano na sa iring. Kay ang mao man nilang gana mo palit di unta ko cut po niya kay na short ko sa akong kwarta. Na. Na short ko sa akong kwarta. Nangyari lang, nata lang. Kuantong dos-dos nga makaon, baka ni pabugno sa mga bata, kay ganahan man sila ani. Bali, mura may siyang nata. Pero kani nga rip, hindi magamit dito kay wala pa may kurente. Bago ni siya nga packing, tamis kay ni siya. Mura siyang flavor. Baka naman ituga ni na lang, kula. Mga bata. Ko anong jud. Budget ko kay ang halin raman sa kada adlaw. Pero magamay ang halin, di maura pud akong i-rolling. Kay dito magnegosyo, so wala jud. Pero jud ang ato ang panagat, di ta magkugid. Pero ang plite sa motor mahal. Dilo ta sige. Ana. Mga biskwit, yung mga biskwit is importante man ni siya. Mga bata. So wala kayo ko yung mga junk foods na i-display. Ako biskwit, diniyaho nga makaon. Na. Apoy pan, kanina. Ilang bihon mo. Pag 18 yung bihon lang ha. Wala, 18. Wala nini. Ay, lapit lang. Ibutan. Naguot man ni diri kay diri mami ang mo ang gamit sa sulod kay diri naman gibutang tanas tindahan kay diri na lang man manghigda. Diri na lang ay isod man. Salamat kay ko na lang i-open na.
Ug daghan kayong salamat. Thank you so much and God bless.